Grabe, pati ka na guys. Ang tawag. Dili na. So many cars. Saan ka pa doon? Pangitag lava. Laba ya? Akong sugi. Bahang is in the house. At ako magluto karon. Nagdala kag itlog. Oh, itlog. Bacon. Ako nakalimot ko daw akong pili sir. Kota dito ba? Going to Fagradalsfjall. We are here in the rain. Take 1 hour and a half siguro. Iting journey. So, one bisyo na mo mga friend. Mountaineering. 1 hour pa. 1 hour pa hiking. So, gupo nga yan. Wow. Oras pa. Ano ba yan? Kira? Kira ka? Padaw man ang bukira diha. Okay, span. Yobo na ya, patalon, tanawa. Magsik na. Bukat na ngayon. Ano mo na ang bukira diha? Tignan, what are you doing? Ini ka? Ilugsa ko ng bukira diha. Ano na diha? Race Iceland. Doon na lang ta. Oh, 5 minutes. See there. Amo ko ba nasa na to? Almost there. Almost here. Oh, it's there. Almost there.
Could this be reality? Could this be reality?
Daan para padong. Ayun na. Ito na. Medyo lisod. Lisod padulhog. Ha? Lisod padulhog. Bisod kayo eh. Usaw, tingko. Pero worth it maka, worth it. Gini na dito tani agyo. Layo dito. Ata. Exercise? Yeah. Uli na. I'm going home. Sa'yo may kasulti? Sa'yo may kasulti ng Volcano. Balik ka di? Hindi na kang balik. Wow. Look at the cars. La City na sa gabi eh. You made it! Okay. Now, i-claim na ako kung reward. Manindahan pa daw dito. Wow. So many people. Look at the cars.